prayer is the best. Prayer usa ka lig-on nga sandata natong mga tao samtang ni apataniyo ta. Muna igsuon nindot jud kay mahalon ang Ginoo, no? Panahon sa kasakit ug pagsulay kung magmahal ang Ginoo, mabati jud nimo ang tabang ug ugma kaluoy sa Ginoo. Una ikaw igsuon, wala gyud ang batasan ninyo nga karon kay happy pa mo, naan yung tanan na amoy kwarta, wala pa may problema. Ignore God. Mas tindot magmahal ta Ginoo, nga hemsog ta, may taglawas, malipayon ta. Kay sa higayon nga dunay mga kasakit, makabarugid ta, no? Makayanan natong iatubang ang mga problema ug makasabot pud ta sa dagang salumba sa kinabuhi. Pero pag wala bitay ampo, lahi ra ang tanan, dili ka guided kung say angan nimo buhaton, dili ka tultulan subay sa katarong, munang dako kay impact nga magampo gyud ang tao. Labi na sa atong panahon karon, di na masabot nato tukob nagkadautan ang atong kalibutan, munang magmalig-on ta. Hugto nato atong pagtuo, ang atong pagsalig, di nato iluag-luag ang atong pagampo ngadto sa buhing Dios. Kana bitang magampo mo, isipa nga ang Dios buhi na siyang atubangan. Ayaw mo pagunahon ang Dios wala, kundili samag tawo nga imo siya ikastorya kay mo nay gusto sa Ginoo nga ang atong pagampo concentrate kayod, no? Dili lang kutob sa baba, kinahanglan mo kanaog gyud sa atong kasing-kasing nga din maningkamot ta nga makuha gyud nato ang kaluoy ug ugma sa Ginoo. Naigsuon, ayaw pa wala sa paglaom ha. Kung ugali unsa man imong giatubang nga problema karon, kung kini nga video nakita ni nimo, labaw pang problema akong nagian sa una, pero pag-ampo ra gyud ang nakatabaw nakasulbad ni ining tanan. Nga naa ra gyud ang Ginoo. Hinumdumi kini daghang mga buhat nga dili mahimo sa atong pagpaningkamot, pero mahimo gyud pinaagi sa atong pag-ampo. God bless.